Andres, pumasa nga takin ni Maria. Pumasa ka. Ngam no, gamitam di kinamot palong mo kawan ah. Tagilid ta nga duwa. Kasla mabain na mga tumuloyin, Andres. Okay sa bambak. Taratita lang arudan, matras ka pa eh. Nagner-nervyos ang orad, Andres. Baka mahimataya mo't no, or tasang ni Marian. Turturudam ka di. Atuya lang, mati ka nga panawan. Kumbaga mata no dati matik masumbatan, say kati sumungbat Wun, taan kang madanagan. Sabala. Kisti sa ba ng Andreessen kaya nagpangay lips to lips. Lagi masaysinda ako, no? Text agyanan, ah. Nagihimas biyag na apong ko na palang dahin na paydaid na lang, pang kumanapanan. Paglangan ta nakaringa ko. Ay, palag! Ay, apong gayam. Ngayon bagam, Kunak, gawid ka kanuna pong, baka ni darling mo. Badi ka nukuso na makaungot kanya mo. nakaamuan ba? Tumawag kaming tatigan niya ka pong. May lilo ka nuso na kanya mo. Kasjaya, oras siya ka kayo likuso na. Sige, garda pong, intan. Pay anya tayo duldulin mo. Patay. Kalamansi ba ak? Duwa pa yun eh. Kalamansi. Suha ko na ma. Umulagayam kung damag ka pa lang. Abay nyo kakaman dito yan. Ana, nakagatang ka washing machine mo. Kat ko na ba ak? Nakagatang ako. Nagpintas ka rin nagatang ko. Nagmay titatak na. Kubuta. Kitmayat ang road. Adang road tatara may demand rice. Awan. Kapaya ba ak? Kaduan na ko man rice. Abay. Papanantaman na. Mapanta ko magpa-share kada Maria. Eh, ano tinanakan mo nga agawis ka matayin? Aguri-guri ka mo ba? Madimay. Madanagan ang aminin, Andres. Kasi digti Valentine's Day din. Naumpay ti kadate ko. Madanagan ka mo lang ka. Kung ano kas nakalatan, aginom kalatan. Nasapa pa iti pinagin-inom, Andres. Damdama no alak 5. Sapsapahan ta uminom mo na. Tanasapat iturog ta. Damdama anta pa lagpa-share kanya da Maria. Madim sa may turturog ni Maria ba? Win nga road. Isulang pon panunutik ti Rabi bago maturog. Opo, agayat ka sa nga talaga na. Ada ka muna mong gaya. Win, padasik man nga palapal ni Ayat. Palapal. Pakapalapalan na kaya rin wala dyan. Uray man. Amo magsipaw Uray palapal namin nga kayat na. Lagi taman. Tumurturog kan sana. Una, tangaro din. Apurado ka mo. Kasla ka na sigurado. Siguradong sigurado atin, Andres. Well, sige, hindi ka rin. Nga, mapantad yung awan dalata. Ay, Win na naglaing ka nga talaga, Andres. Agawit ta pala di balay ta. Agalat ti mabaling nga bitbitin. Sige, hindi ka rin. Nalakata. Alam mo naman rin. Maragsakan man ni Daddy, bakit to yun? Siguro madinak mo siguro ilakaw. Yung nga ti mahit nga itid ko kini Maria Andres. No maragsakan. Pala ka mo ito na. Ne, nga tanak na kan nato itanagwasig. Balong, talayik man natalugan ko tapang kami managpa-share ni Andres. O sige nga, Daddy. Nadalo sa natan. Ura na orbit Andres, dapat alayik di balay. Kumagot ni Butyo ba? Madi na nga talaga kaya't may lako. Nagpayag mo ni Pakon. Nagpintas nga talaga ati puro Wilsonan. Kaano na tamo makagatang di kaston? Ay, nagbaya-batilugan na. Ni, nakaturog sa amin talukod. Andres! Andres! Ugis ti sabam. Pinanawang ka lang ito, mamurmuryot kami tin. Nagtigtigat na mag-awit at ibaat. Napakabarbarulugan ko. Andres, ganun pa lang orbit ate bagas na
Pagkitaman ko diskarte balak. Dapat bagas na. Dapat suwa na. Uy na Andres, imposible nga madinak sagutin ni Maria at yung aramid ko. Makita ano rajitan baak. Tangaro din. Agap apurakan sa. Baka nakasama ka doon ni Maria. Gitapidal ka. Madimit siguro Andres. Sigurado mata. Tumaki ka garuday. Uy na, natay pa ay. Apay ah. Paghamag ko lang. Baka kami no rajitan ka. Makataki ka manayin. Di ka natagare, baka mangigda. Kababay. Sige, tagaruday. Baka dapat makaunagin ni Maria. Sige. Taka! Uli nagbayag mo. Ay! Napananangatan darling kon. Bintang, makabantoy. Apay apong, Amom no napanan darling ko. pagkadalang na pananabit apong. Eh unya, baka no napanagsikajay. Sigar tapong, tapa nakagluto ni pangal daw tayon. Sige apok, tagtuga ang pelang toy. Ito napanugang nga nagnag na. Nagputo tayo. Andres, pumasa nga takin ni Maria. Pumasa ka. Ngam no gamitam di kinamot palong mo kawan ah. Tagilid ta nga duwa. Kasla mabay na mga tumuloyin Andres. Okay sa bambak. Taratita lang arudan, matras ka pa eh. Nagner-nervyos ang Ord Andres. Baka mahimataya mo't no, tasang ni Marian. Tuturudam ka di. Atuya lang, mati ka nga panawan. Kumbaga mata ah. No dati matik masumbatan, si kati sumungbat ah. Wun, taan kang madanagan. Sa bala. Sige Rod, entan. Tao po. Tao po. Oh. Awan sa amin tao Andres. Nida kayo mo. Nyaran tayo dito eh. Iba ka pong. Kaya nakanuarugan ni Maria. Winapong, idated ko kini Maria nga suwakin bagas. Sakto, nga ni may busay bagas pen. Sige, yun nagbunga rin barok. Sige apong. Amo mapong. Naghano sa tangan ni pa. Paisaw, baka paglukwan na lang. Una pong. Naano sa ta. Naling. Naling umim karak. Anak ko na. Kung nakapong. Naanos. Naanos mo nagtrabaho. Ah, kasdiya. Apong, nayunig ko aja bagasin. Salamat balong. Bingkol, bingkol. Mayroon ka ba dito ita dabi si tata. At ini apong. Paya pong. Madi na kami kahit pa yung nagain. Nakapudot gamin diunag. Na may may tiro harta na pres-pres ko. Kasi apong, ni Maria nga apong arta. Ay, awan balong. Tana pa mo nagbasa. Nyamot. Nag-room timing mo pinagpasyar ng baak. Supay ah. Kula lano makita kun. Kasano nga Rod may bagajerik nak. Kay bagam kanya ako na. Tasyak to mangiba kini Mariano sa mangpait. Ani na apong. Numaminsan lang agsubli ka ba? Wun man na pong. Na may mayat nga may no. Kini Maria na may bagay ayat na. Kasdiya. Kasi kay ti bahala. Sige Rod apong, madi kami ngagbayagin ta baka sapulin daman ni Andres eh. Pangay baak. Agawitan. Madimurahin ni Marian. Hanin, baka maistorbo ta pa ni apong to eh. Siguro na pong. Gawid kami. Baka marabyang kami. Akong pangarod silaw na di lugan ni baak. O sige garod, ganad kayo. Sige Rod apong, pakibagan tulat takin ni Marian nga napangkamit to ni Andres. Sige. Pong, kami na. Nyamit tin Andres, madi tamit matay timingan na nga babaeng. Supaya baak. Baka mit to nakaitidak ti may satrak nga bagas kini Marian ki badik pa suna makita. Pataymingan ng bulat na. Gananos ka lang. Supay ah. Ita lagi naman di balayan ta, may kati panakadismayak. Nagbayag mo mo yung bagan. Dan. O sige. Nya mga tinga kasasa din. Awan latta. Basta na ta. Bururay ka kiti.
Majigan ni donut na pangkumang katungtungan. Donut! Oo, pa yung masong. Nakasapulam. Katungtungan ka kumaji, pinang-aram mo. Huwag garod. Pinagkamalan na tapay ngagtatakaw at lakay. Punggard si ka, yung dudak jay ka. Oh, ang pay may. Madi mo napansin ni Bakin Andres. Huwag garod. Napansin ko. Kadwada pa yung lakay. Maditirik na kigijiduwa ka. Oo, apay. Karas mo soda. O kurbo mo donut, tapi baklak. Kasla madi kami tilang langada. Ana garod tikat mga sawain. Baka yung pulong data mo jilakay. Ustot ako ng masong. Tadikal mang ka, arjak tindaan. Tapos nakitak ni Bak, dinamagnak no, mararugak ni Maria. Kat anangay ti ko nam. Kawan ating bagak, tas dinamag ko sunan nun niya ti problema na. Tas tadi kahit kau na ngay. Katwan no ni Bakla ti karibal ko ako, maabak suna. Tas tadi batak, nagmana ka talaga kanyak. Katwan analang mo ni Bakin, kasla grup ang kalding. Gusto ako ng donut. Kasla madipig digdigaw. Mas lamangak talaga kanya na ajay masong. Kat anangay balak mo donut. Kat si ka masong, damagang ka kumata, si ka mo ti expert dita. No kasta nga ba nagdonut? Leave it to the expert. Ana, dagar na panunot mo. Gore ka tawag panunot akpay. Ang pay masong, kasat pinagkitang panyak. Pasensya kan donut. Mabisinak gamay. Pay madi ka namigat di balayaw. Saan garod? Baka damakan mo dita. Madi gaming gumana ti panunot ko no ka. Pinagdemanding matatanga panunutan. Sige, oray nagtata, mga lakti merinda ta. Sige donut. Masong, pati merinda mo na eh. Pinalok pa'y datan. Kung parang makapanunot ka. Salamat na donut. Ana, anda na panunot mo? Woy, adan donut. Oo, ana na panunot mo, masong. Woy, nagdan. Yung karagama natin iti Diyos. Nyagarod na panunot mo. Di ba, yung baga mararamin ni Bak ni Maria? Uy, napaya. Ay, ayatam garod ni Maria. Katwa na, masong. Kastoy donut. Hindi naharam ko ni bagat kau. Hinaranak sunang. Po, kasta masong, kasta tikat ko. Yung donut. Kasat style me day. Kiligan ti babae no ka. At paisaw, damomgard ko man siya. Kuha na. Di mi mo, siya kinagisuro ka da Michael Jackson ni day. Michael Jackson? Di ba nalalag sala jay? Kiwan. Imo na nga talent na jay. Gitara lang iday. Oh, ano nangyari? Apig salsala lang sunan. Kaya napasma. Ang pagkasano nga napasma. Nagtangkan tumutulo na. Bugo nga bugo ti mana. So ajay, napasma. Sumulang gaya mga kasi sala na. Kaslanasinan nga kuros. Woy, kasi ti istorya na. Nya, kahit mo nga ranain ni Maria. Masong, basta sikat ibala. Woy, siyak bahala. Matik, mapasagot mo ni Maria kadatan. Ataman. Ana, kano tagarudrog yan? Numalam, nagpudot pa'y gamin ay. Sige nga raw, banat ka man na di pormak. Puro sakti, kondisyon ko wala di gitara. Nay, damdamalangin na. Nay, daga sa nagardamdama ha. Naggaro din donut. Sige, dama ha. Donut! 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 Tam! Ikaw magkaya man. Masong, kita man no, mait mulat eh, pormak. Kasta ati purma, sila tao. Madi nga sunggaw. Sige, intahan masong. Baka no marabyan tapay. Tan, Titan. okay na. Aranain ta ni Maria garaw. Tan, tita nagpisto. Tani, may metoy. Uy, tita, pisto ni tao. Sige, rogya mo ta, managdata, napintas nga kansyon mo. Sige. Puno yung masong, nag-imasain. Kuha na, pasakilipay lang ka kaya nga bumaban. Sige masong, rogya mo.
nagbayagain. Aguri ka kami na. Timtimplag pa lang di ka imasan na. Gi, ya puram ko ta rumor ni Marian. At taman, Balayo Maria tay na turong mi. naturong mi Maria, daytoy balayo. Balayo Maria tay na turong mi. Naturong mi Maria, daytoy balayo. Balayo Maria tay na turong mi. Balayo Maria tay na turong mi. Masong ko ni doon na tayo Tay na turong mi. Donat, datan ni Marian. Datan ni donat ni Glokat. Oy, siya nga duwa niya kakanyot tayo. Pasyaram mi ka man ni Maria. Kas jaya, mayat jaya pala katakansin niyo Kato na, nalang kami ni Masong kag gitara eh. Kas jaya, damot lang kami napantoy nga duwa nagharana. Kas lago uyong ay boses na. Anak ko nam. Kawan, may kayo palang tuyunog, tagto ko kayo. Iya pikas jay, pinaunog dagi di duwa. Si kami maday, madin sa timang yari-yari na. Kailangan ng mamuan ni Bakat yung nangyari.